Naghisgot si Jesus ang ato sang nasuwat sa Bible mga 2,000 years ago. Naghisgot na si Jesus og pagbalik niya, pagbalik isip maghuhukom niya. Mo na atong gitawag og katapusan sa kalibutan niya. Unsa may mga timaan nga hapit na siya mobalik, iyang gipanghisgutan kanang mga gubat, linog, kamatay, kagutom, mga nanay daghang magpatuo-tuo, naay makita ang daghang mga timailhan diya sa langit. Ug mo na iyang gipanghisgutan kung naanak kuno ng mga butanga nga hapit na siya mobalik. Nya naa na ba naron? Gubat naa na ba? Kamatay ana, COVID lang daan, linog, naasad, tsunami, naa, unay-unay away, nasod, batok, nasod, inahan, batok, anak, naanaron. Oh, niyagi sa ato, nagkinihaay na, anak o amahan, ana. So, nahitabo na di ay. Yamatod pa niya dire, kung musugod nagpanghitabo kini, timan-in ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Nya inighari sa Dios, matud pa sa atong unang pagbasa, iyang pabarugon sa iyang atubangan ang tanang mga tao, ang buhi ug ang patay. Kay ningon man siya dinhi, dili tanan ninyo mga matay inigabot nako, napay buhi. Pero matud pa sa unang pagbasa, hasta kadto mga patay nga tuan sa impierno, pabarugon sa iyang atubangan. Nya inigbarog na siyang atubangan, doon na nalay duha ka lugar, kadtong linaw nga kalayo o kadtong bag-ong Jerusalem nga naggilak-gilak. Ana. Nya ang kadto kunong wa masuwat angan dito atong libro basahon sa or libros kinabuhi, iiksa ngadto sa linaw nga kalayo. Naminaw mo sa first reading? Book of Revelation chapter, unsa tong chapter natin? Chapter 20. Chapter 20. Revelation chapter 20. Iiksa kuno ngadto sa linaw nga kalayo. Nya kadtong linaw nga kalayo mo toy gitawag og ikaduhang kamatayon, second death. So kaduha day ta mamatay. Ang unang kamatayon karon maigo mo sa COVID, patay. Ngayon mo, first death na siya. Atakihon, patay. Mabangga ka, patay. Sa pailaing kamatian. Pusilon ka, patay. Kana, first death na siya. Niya din himahitabo ang first death. Ang second death, kadto ding ihog ka ngadto sa lidaw nga kalayo. Yang anong gihog man ka? Pag-ukab sa libro, wa masuwat imungan. Nya pag-ukab sa libro, nasuwat gani imungan, adto dayon ka sa bag-ong yuta, bag-ong langit, kadtong gagilak-gilak sa kanindot. O kamoy pahukmon, asa mo gusto? Adto mo sa linaw nga kalayo o adto mo adtong siyudad nga balaan? Sa siyudad nga balaan. Adto ba to? Ambisyoso sa ninyo, no? Ambisyoso kayo mas tanan. Dili mo ganahan des linaw nga kalayo de. Dili. Ay no to kay pirmi ka didtong gi-barbecue. Ako di sa ko ganahan nato eh. Nya karon kinsa may mapunta didto ang wa masuwat. Kinsa may wa masuwat kanang naay sala. Kada nato himog sala mapapas ang atong ngan sa libro sa kinabuhi. Adto ta masuwat sa libros kamatayon, katong second death. Naamuro isa. Hurot nagkapapas nyo nga. Naawa. Papas na. Umpisal man. Nya kanus ang masana masuwat og balik. Kung magbasol ka sa imong sala, nya muundang kag pakasa, inig desisyon sad nimo nga muundang kag pakasa, papas dayon na si papas masuwat dayon imongan didto sa libro sa
Kinabuhi. Kinabuhi. Nya igsunod sa nimong kasa, apapas na punto siya. Nya karon inig humas misa unsa man, gusto mong masuwat inyongan o mapapas? Gusto nga masuwat. Nya inig pamalikas nimo sa imong anak. Unsa mo na sala na dili? Apapas dayon ka. Unya di ka mamalikas, imo ra gid siyang pasayloon, imo ra gid siyang dawaton nga tapulan kaayo, siaw kay tanan. Mapapas ka dili? Dili. Oh, dili ka mapapas oy. Unya inig pangabit sa bana. Unsa man? Mapapas siya dili? Mapapas. Papas oy, sala ba yan ang pangabit? Unya ang katusan nitubay siyang pagpangabit, ang katong nakabit niya, nasuwat o napapas? Napapas. Papas gyapon. Nya inigbuwag nila, di na nila buhaton ang pagpangabit. Oh, may sulat na. Masuwat na sad. Kakuha mo? Nakakuha. Inana ang styles Ginoo. Nya, sayon ra ba ang pagpasuwat sa tungan sa libro, sa kinabuhi o lisod? Porting sayo na. Magbaso lang kas imong sa, wala. Suwat na. Simple kayo. Kanang nagpuyo-puyo, unsa man na, nasuwat na, napapas. Napapas. Porting papasa wa man na sila ikuan. Unya inig pakasal. May sulat. Masuwat na sad. Unya kay wa man sila magpakasal, kay minyo man sa dangusa, di man pwede kaslon sa umrunana. Ang ilang buhaton magbuwag sila puyo. Di na sila magtipon. Di wa na, masuwat na pud sila didto. Awa mo kay bawo na. Nakaroon ang importante di ay mga igsuon, dili importante kanus ata mamatay dinhi. Ang ato ding effort kanus ata masuwat didto sa libros kinabuhi. Kana mo importante. Kay masuwat lang ta didto, kausara ta mamatay. Ang first death ra, makaikyas ta sa second death. Nya kaning first death, di man ni kalikayan. Kitang tanan, mga matay man kita. Di, ayaw na laglikay aning first death. Ang ato na lang likayan, kadtong second death. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dinhi nagapuyo ang Dios taliwala sa iyang lungsod. Kinsa mo nang lungsod sa Ginoo? Ang mga tao nga nagsigig tuman sa sugo sa Ginoo. Karon nanimba man mo, ako nagmisa sad. Karon gyud kanig yung orasa, nasuwat ka atas libro o napapas? Nasuwat. Suwat ang tanan eh. So pwede na taron mga matay og dungan. Kaya nasuwat man ta. Bisag ka nang nagsimba sa online, magsimba ka sa online, nya tininood yun imong pagsimba. Awa na, nasuwat na ka dito. Anya inig humas misa. Unsa may inyong buhaton? Inyong papason inyongan o dili? Dili. Na ay gyud tubay ang libak-libak. Nya di mo manglibak dito, iniguli ninyo. Di mo mamakak. Inig pamakak nimo kining pagsimba wa na giniayo kay nga naman papason man ig ditso. Nya ako saron igsood na ko diri, ako dayon kasab-an ang sakristan. Unsa may hitabo nako? Mapapas. Papas ko nya ang sakristan igor ang mingon, sorry der. Unsa may hitabo sa sakristan? Nasuwat na papas. Nasulat. Unyang magdungan may kamatay kisa may malangit. Siya. Basta luoyan ako, no? Unya ang sakristan na langit. Unya ako gadas kolekta padong sa impierno. Ay karon ikaw asawa ka imong bana nangabit napapas iyangan wa. Paguliin niya nasuko man ka. Wala napapas ang imo. Unya niingon man imong bana, sorry kay Dave, selo alag ko. Naunsa na mo to iyangan? Nasulat. Nasuwat. Yan, yan ha masang kabit, nangay masang pasaylo nimo. Ni nasuwat na sa to. Nga ikaw di man ka mo pasaylo, kay pati man nimo lagota. Kisa maroy maimpirno. Allah, ikaw. Susluoyan nimo. Mo na bantay-bantay ha. Di ta magpapapa sa libro. Nya unsa itong buhaton? Ayaw pagpatakod ang mga tao nga ang mga ngan nangapapas na didto. Mo na asawa gani ka. Ayaw gyud buwag sa imong bana bisag kapila pa na mga bit.
Bisag di pa na mo remit sa iyang kwarta, bisag kulatahon pa ka ana, ay gyud buwag kay nga naman mapapas ka dito. Kana siya wa na dugay naman ang napapas. Nya magpaamong ka. Kawa sa nimoy ayo, pagbantay, mapapas niya ka. Nya moingon din imong ginikanan, uli nga ri day, uli nga ri kay wa nay kapuslanan ng lakihan nga. Di lang gyud ko mo uli ma, insa nga naman sa mapapas unya ko. Ako ra maning saad sa Ginoo nga sa kasakit og sa kalipay nya mapapas na hinuon ko ani moy kadakong dimalas hinuon sa unya among-amongan kana bahala na ang akong naong moy maupos dinhis kalibutan basta ako ngan nasuwat las libro buang man kaday ka bahalag buang nako basta nasuwat lang ko sa libro kaysa magbaka maalamon ka nya papas na di ay mo sa na ako sad nikamot sa kung dili mapapas. Bisag unsaon paghatag na kong kulikta daghan kay mo kulikta ihatag ako ra gyud nang ibalik nga resimbahan jutay ra akong isod kadto ra sang kadto ra sang igo nga di makapapas ba bahalag medyo mo hanap-hanap og jutay basta di lang gyud mapapas. Ay kawa na to'y ayo basta lahibaw ilagi na ang sala mo imupapas sa tungan ito libro sa kinabuhi adto ta masuwat nya ana-ana ra man na takli-takli ra man na mo bitang dali kay makahukom ang Ginoo kay ang iya dito ang last entry ra mayang tanawon ni kasa papas inikahimog maayo suwat ika na may daghang mga anghel magsigig monitor ang atong anghel magbalantay mao man ay magmonitor inig ana suwat ikasa nimo ana papas ikab ana na sad suwat ikamatay nimo og nag-ana ang anghel pagkamatay wa kay sala ayahay kay ka pero pagkamatay nimo ana wa na ditso dayon ka impierno. Mao na bantay ha nga di mo mga papas karon nga suwat na ra ba mo sa libro basig inigabot ron dito sa inyo gabot to sa inyong eskwelahan o opisina basin bayag adto ra mo dito mapapas. Sige manindog na ta mga nasuwat.